haplas nga numero 1, aprobado o garantisado. Calabo Plus Herbal Oil, makatabang sa mga panuhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, ug uban pa. Calabo Plus Herbal Oil, gigama o giapod-apod sa Jesser Marketing. Kaysa Calabo Plus, tanang balatian, todas! Calabo Health Testimony. Namuntag po. Kung sa imohang gibati, Brad, kung sa imong kasinatian mahitungod sa paggamit nimo sa atong produkto sa Calabo Plus Herbal Capsule. Kay akong sakit ng gibati sa akong lawas, katong nagdisod kong pangihi nga magputol-putol niya, lain akong tiyan, mara kong kuyapan, muto nga ngani ka sa district hospital niya nagpasikap ko, muto hubag daw akong kirni, muto nga gipasa ko nila dito sa Kanggabiola kay pasikap na pugdugo, muto nga ako madto kay ananang wa mo koy kwarta nga igo nga palit sa iyang kuan o sikap dugo, muto nga rin lang ko kay nakabati mo kuan sa People's Radio, muto nga rin na lang ko palit na lang ko Calabo capsule o mangosteen kay nakabati mo ko sa People's Radio nga gi-announce na ug nailibyuhan yun ng kuan, naayog ko sa Calabo. Muna nga salamat kay Ginoo nga gi panalanginan po niya ang maong mga tambal ug Imong inom ato, brother? naabot dito sa 60 ka buok nga 60 ka buok nga Calabo Plus Herbal Capsule. Calabo. Kung giyon sa to pag inom nimo gada adlaw o 3 times a day? 3 times a day primero pagka duay na 2 times a day na lang. So karon unsa na may gibati nimo karon? Adibiyan ko naayog yun pumunta nga balik yaw kung diri kay palit na food og Calabo kuan capsule o mangosteen Para pag-maintain na lang. o kuan na lang nga Katong imong ihi na balik na pud ka normal. balik na normal sa akong ihi. May salamat yun sa Okay. So daghang kay salamat kanimo. Kisa ito pangalan mo, brother? Feliciano Apura. Taga-asa? Purok, Puno, Guadalupe, Carmen, Hakop sa Carmen. Marami sa atin ay maraming bawal pagdating sa pagkain dahil sa high blood pressure. Hindi masaya ang buhay kung laging ganito. Prevent this from happening. Uminom araw-araw ng Calabo with lemongrass and turmeric. Pinapanatili nito na laging healthy ang iyong blood pressure. Mas ma-enjoy mo ang bawat celebrations dahil walang bawal-bawal sa pagkain. Mag-Calabo with lemongrass and turmeric na. Enjoy life without the fear of high blood. Kasama mo ang Calabo with lemongrass and turmeric. Ang Calabo with lemongrass and turmeric ay mabibili na sa inyong mga suking mulika. Mga pakatawa sa Jesser Marketing. Kap? Unsa man na? Kisa mo mas lami? Imong asawa o ako? Ipangutana pa ba na? Siyempre ikaw. Kanang Kap? Ingo magutong imong driver nga mas lami ko no ang imong asawa? Kuyoy. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Padayon ta mga kabisyo, padayon ta my love so sweet sa tuwang panag-uban. Alas 12:15 na. Tawag na ta 0917-509-5493.
Again, usbon ko 0917-509-5493. Maayong udto di ay ilabi na sa mga kabisyo my love so sweet natong naabot sa tuwang pagsibya. Karong mga orasa ilabi na diha sa my Real Radio San Franz 99.5 Gold Bayugan, Kings FM 88.8 Unidad Caguait, 107.3 YKFM Montevista, 101.9 Go FM Trento, Line FM Barubo, 88.1 Line FM Santo Tomas, 94.1 Line FM Hinatuan, 99.9 DYRG FM Radio Gindulman, Bohol, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 88.9 Line FM Tubigon, Bohol, 88.3 Line FM Badass Placer, 94.1 Big Radio Bayugan, Gets FM Madrid 103.3, The 1FM 91.7 Marihatag, The 1FM 94.7 San Miguel, and 94.3 Tandag. C2 ba di? Tama ba di? C2? Anyway, thank you so much. Maayong udto ka naton tanan mga kabisyo my love so sweet ha. Doyog ta og padayon sa tuwang pagpaminaw, paglanog-lanog kanato karong mga orasa ilabi na sa pagpahinsog pud usab. Di na to kalimtan nga kini aton tulumanon gihatod kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom og Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga Calabo Garlic, Lemongrass, Turmeric, Uluyan, Dilaw, tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid, arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Hala sige, padayon ta mga kabisyo, and of course, kining gatod, kining Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas ginama sa Jesser Marketing ni siya mga kabisyo my love so sweet ha. For more information, contact lang 0930-973-6009. And of course, kung gusto mo makadaog og 50 pesos kanato karon, kontak lang, tawag na sa tuang text line 0917-509-5493, 0917-509-5493. Okay, pwede mo magpabati po sa pag-greet kanato karon mga orasa. Lolo Baba, unsay English sa dukot? Unsay English sa dukot? English of dukot is natanya ay kabalyak ka. The English of dukot is the cold rice. Simple. Sa pay pangutana diya. Napay nangutana din eh. Pwede po mo siya kwan. Steel rice. Steel rice, kuno steel rice man. Mura magina siya putaw. Gahi usahay. Unsay Bisaya sa tindog in town day? Tindog in town day? Tindog stand up. In town is in town is like in the city. Stand up in the city. Inday is like today. Inday. Stand up in the city today. Okay. Ano na siya? Simple lang kayo. Basic lang kanya may kiling. Inday, mangod, Inday. Pare-pareha kaya po na sila. Same species. Sige, sa pa yung mga pangutanya dyan. Sige, may problema. Butang kay para ito yung matubag niya yung mga pangutanya dyan. Babati mo ka na ito, ha? Sa yung number gani, Michael? 0917-509-5493 Lolo Baba ang ato ang text line number. Medyo mo feedback siya.
So pwede mo kontak ka nato, mutawag ka nato aron na ato ang matubag unsa ba inyohang mga kuan mga kabisyo, pabati pud sab tuod ta ha. Okay, nang inyohang mga gustong ipaabot ka nato or kang lulubaba diri sa yaha sa to ang programa ni nangutana dinhi lulubaba unsang pitsahan na himo ang kalendaryo. Kanya medyo lisod-lisod na siya, no? Unsang pitsahan na himo ang kalendaryo in the beginning of the history of the making? It is in the year 0.00000000001. Taas kin 00 niya. Kung sulti pa niya ako, di tayo mahuman. Pero, kuha niya siya. In the year of the kupong-kupong. Usap pa ilahin pangutan niya diya may kiling. Kinsay nagpangalan sa Earth? Kinsay bitaw nagpangalan sa Earth? Kuan bitaw na siya lulubab, no? Kay bulungan po kayo, no? Kung kinsay nagpangalan sa Earth. Ang nagpangalan sa Earth, sultihan ta mo, mo ni istorya na. Nay, doa ka mag-amigo. Ang pangalan, ang naka-hunya-hunya o naka-hinumdum, itaw kanya, kanyang nag-hunya-hunya o nahibuyong, kay tungod, wala pagid kayo yung nagpangalan ni ining kalibutan niya. Ang pangalan niya, Japon, Ernesto. Muna istorya na, si Ernesto, nangutan na, siyang amigo, kanyang inom man sila og tuba. Hubuki sila. Ang tanya man ito yung kasabay niyang nakinom tuba, pre. Kinig, sa may ngalan ng kalibutan na, pre. Dugay naman tayo niya ito ang kalibutan. Wala pa mong kita kabalo si pangalan na niya. Naibulong po si Ernesto. Ano nilang pre, ato nilang buhat ang pangalan. Ato nilang kanyang pre, atong baliktaon, Earth. Kung paspaso na ito na siya usulti, Earth na siya padulong. Tomorrow na siya nahimog na gina siyang Earth, ha? O diba kalas kay Bright, ha? Saan ka pa, ha? Next question. Unsay kalainan sa labtika og atikra lolobaba? Unsay kalainan ng labtika? Kanyang labtika, kanyang labtika, kuan ba na siya? Atikon ba kanya? Kanyang atikra, wala, giatik na kanya. Ha? Mura siya past and present. Past and present participle. Kalasag bright mo. Palakpak ka, Lolo Baba. Graduate siguro kag masteral, Lolo Baba? Masteral in economics of pilote. Pilote? Saan ang pilote? Pilot o lubi. Ha? Abi na ko pilot nga one aeronautics, pilot de globili Anyway, so mga kato mga kabisyo, hala sige. Pabati mo ha, 0917-509-5493 sa gihapon. Tuod kato mga gusto magpahimsog, magpalagsik sa ilang kalawasan, magtumarta, kabisyo my love so sweet. Produkto na to sa Kalabo, ang Kalabo Plus Herbal Capsule nga dako kaayo og tabang sa mga sakit, no? Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic og sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo og mas maayo kini nimong ipares og inom 3 times a day, no? Ipares lamang ang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Plus Kalabo Capsule with mangosteen. Ug wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of osteosclerosis, heart attacks ug strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, and aids in speeding up metabolism. Og makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin gut mga kabisyo. So mo kana siya ang benepisyo niya na gamit og tumar na sa Kalabo Plus Herbal Capsule. Duyog ta plaster mga kabisyo, kaduwang yugto niini ato ang programa ani ana ang ato ang programang
katok oras nato alas 12:25 na gyud sa kaudtuhon and welcome sa ato ang kaduhang programa kini ang Katok Confession. Pwede mo magpabati sa gihapon, maghatag sa inyong mga reaksyon, komento sa story nga atong pagabasahon karong mga orasa mga kabisyo my love so sweet. Still we are live sa atong Facebook page and DJ Michael nga Facebook page sa Kalabo Herbal Product Just Marketing nga Facebook page pud usab live pud ta diha dapita. I-like ug i-share ninyo ang ato ang Facebook live karon mga orasa mga kabisyo my love so sweet ha. Hala sige. And laing kaagi ang ato ang basahon karon. Lulubaba, are you ready? Yes, of course. Absolutely, definitely fantastic. What is the story of the making, ha? Ani na ang ato ang Katok Confession. Bayot ko. Unya, Jay, kung bayot ka. Ha? Aminado og dawat nako since grade 1 pako. Kabalo nako og ang ako ang mga amiga nga mo ni ang akong pagkatawo. Pero dili na dawat ni tatay. Kay junior manggod ko niya. Pero kaluy-an never kong ginakulata o ginapasag or ginasagpa ni tatay. Uy, nganyong managpa po si tatay. Bayot po siguro si tatay. Ha? Ang tatay di ba nagpa? Pero bisag dili ko niya ginapasakitan, cold as an ice iyang pagtagad nako. 12 years old na di ay niya nga nahibalan na bayot ang iyang junior. Padulong nako high school ato when my nanay died. Sakit kay tubesh. Kay si nanay dawat man ko niya sa kung unsa ako. Og gaingon pud sab siya sa kuha na make your tatay proud bisag bayot ka. Maong i-appeal siya og beauty pageant. Taka naman kayo, wala mang guda diha. Ipakita na nga ang bayot ang ayan respetuhan og naay maabot. Dili gyud nako na makalimtan nga storya sa kuang nanay. Kay mora nay naghatag og kusog kanako. So mo na to. Nawala na si nanay. Og si tatay dili na mi kaya paskwilahon og sabay. So niundang ko kay isa ka tuig na lang unta mo graduate na unta ko. Og labaw na pod si ate nga mo graduate tay na unta. Unya before 2 months na juntis man di ay. Ang akong ate. Nahugno ang kalibutan sa akong amahan. Nga murag labo na nga mahimo kong Miss Universe. Labo gitawang kaayo ng inganya, ha? Make your papa proud good daw tuod. Ganyi nyo. Bitaw, moto, suko kay si tatay, unya after a year, si ate Rachel na pod nako ang nabuntis. May gali, wala ko'y matres kay basig ako pod ang sunod nga mabuntis. Piktan ko ng itlog ni mo. Pero dili gyud tuod ko igatan nga pagkabayot.
Kay dili ko naga-makeup. Lalaki Japon ang tanaw sa tanan sa ako. Mas ganahan lang ko ngayong ani kaysa magpa-girl. So, padayon ta mga besh. Gusto gyud ko mahimong Darna. Gusto ko siya magladlad. Kaunon ta siyag bato. O siya may gusto nimo, mahimo kang Darna pero ang imuhang tunlon lansang. Ganyahan ka, ha? Kaon kag lansang, syagit di kag Darna. Gusto jud ko mahimong successful. Pero lagi, ait gyud ang kahimtang. Moto nag part-time ko sa salon. Sa salon ko nag-work. Dito nga lugar akong trabaho tig lang gyud. Tig hinlo, tig massage sa customer, tig open o close sa salon. Basta tig tanan. Tag 150 nga akong adlaw didto. Okay ra at least na ako'y balon. Nag-apply ko og scholarship. Kay tungod mapasigarbo na ko nga dili pug ko bugoon. Nga naadyo pug ko'y utok. Kapasagit pod noon ko 70%. Abi niya kung 70 ganyang gradyo. 70% of tuition besh ang na-approve. Arang-arang pero naagyoy usahay besh na lisod bisag piso. Wala gyud ko'y makuot. 4 PM to 9 PM mga ko ang klase pero usahay tibok adlaw wala ko'y kaon. Giantos lang gyud nako. Tanan-tanan bisag pag-abot sa balay dili ko tagdo ni tatay. Bisag kami lang duha. Nay usahay makaunaw na ko nga muambak sa tulay or diha sa rooftop sa NCCC. Uy, ayaw ambak diha dula kay na. Two floors naman siguro na. Ay, kuhan dito bitaw. Ay, dila to na-encourage na mga inganya nyo. Dila to na-kuhan kay sinyag na ko. Ay mo pagambak-ambak ang mga inganya, ha? Okay, delikado na siya. Di na maayaw ng inganyang style, ha? Gani. Kay lisod na kaayog yun taon, besh. Dili na ako makaya nga ako ang gibati. Dili na makarry sa inyong miss you ang tanang kalisod. Nahirapan talaga ako ay. One time ato besh, eskwela ko wala na pud ko'y kaon. Nituyok good ang akong pananaw. May gali na ato'y babae nga classmate nako sa duha ka subject mo ato'y nakita nako. Gipalitan ko niya og pagkaon. Wala na ko nagpaulaw-ulaw. Kay pertinagid kaayong gutuma. Hab-hab gid og tama ng inyong miss you. Anya gyud kaon gyud. Ay, di gyud ka mabusog, di gyud ka buyan yang lulaw. Kaon jud kog taman kay tungod grasya na ni. Samtang gipakaon ko niya na story na ako ang akong life. Besh, yamanin man di ay ning bayhana. Ana siya na daw sila'y pharmacy. Pwede daw ko nga tindero didto from 7 AM to 3 PM para makaschool ko og whole day lang ko pag walay klase. Istoryahon niya yung mama na doktor daw. Tapos, bongga kay besh kay pagkaugma nanawag siya. Sugot daw ang iyang mama pero 250 ra daw ang akong sweldo. Pero pag whole day, 320. Sugot kay ko besh kay dako-dako. Kaluoy gyud taon sa Ginoo. Nakahuman ko sa pagskwela bisag si tatay wala nagdahom. Pag-graduate na ko, gitingugan ko ni tatay. Ana siya, dong or die. Tingog is tatay, graduate naman. Ulang na pod. Pampalitan duay, saon lang.
Uray, nalungkot. Proud kay kunimo. Pasaylo ako dong, wala dayong nako na dawat nga bayot ka. Pero dong, ayaw gyud pagbag-o ha. Tabangi imong mga maguwang. Ako taon, sige lang og tando-tando kay tatay while gahilak. O gihag ko ni tatay. Karon I'm here in Dubai. Manager ko. Pero wala gyud ko kalimot sa akong mga kaagi. Kining naghimo sa page. Okay. Thank you so much di ay nimo. Di gina ko makalimta ng mga kagahapon nga ako mapasmuhan og walay kaon. Dako kayong pasalamat sa labaw nga makagagahom. Nabisag bayot ko, wala jud ko niya pasagde. Dari na lang kutob. Daghang salamat. Ana gyud no basta ubanan sa pagampo, mamuyo, kaloy-an ra gitod. Mga sakripisyo nato kabisyo ka na mangingana. Gamay ra gid kay na sa tinuod lang. Mag-antos ta karon ang reward niya na bonggacious kaayo sa umaabot. Gani, buang kabayot. Anya ganyan, makugihon yung kanya sila. Believe yung kay kuha niya sila. Hagyod niya ganyan sila yung mga masulti yun ako. Nga ganyan sila bayot power. No? Nga ingan niyang style ilahag yung ma-survive ang disagun siyang mga kalisdanan. Ikaw to may kiling be? Nalimot mong katulol babo. Hey, limot pa ka. Sige. Bayot power! Para masayod mo, si Mikey Ling sa una, bayat mong gitni. Taka, ramang ka. Kanahan lang kong laki sa una. Di ko bayot, oy. Binuang. Kanahan naglaki, makigubag laki, mura na akong gusto. O, diba? Adyo ko niyang ingon, ha? Anyway, alas 12:37 na mga kabisyo. Daghang salamat sa inyong pagbunuban. Pagduyog ka nato pero wala pa tanahuman alas 12:37 pa. Importante sa mahalaga nga dapat magpahimsog sa gihapon tuod da, no? Di na to kalimtan ang pagpalagsik sa kalawasan. Ilabi na karong mga panahon na. So munang dapat magtumarta og kalabo plus with garlic mga kabisyo. Kalabo capsule. Oo, naa na siya. With garlic, lemongrass, turmeric ug kalabo leaves. White o green ang color sa capsule ni ana mga kabisyo ha. Ay mo kalimot ni ana. Okay, tapos available na siya sa mga butika, parmasya sa inyong lugar. Nindot ni siya, epektibo gid kayo makapalagsik sa inyong kalawasan. So muna ako pa ninyo, di mo maglangan pagpalit na mo niini aron himsog og walay problema nga inyong mabatunan. Usbon ko ha. White o green ang color sa capsule niya na makatabang mo alivio sa high blood pudsab mga kabisyo my love so sweet, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa kalabo with mangosteen para optimus ang kombinasyon. Kalabo plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo. Okay. Hi, Lolo Baba, asa dapit inyong station kay mo palit ko Kalabo product. Asa dapit ang inyong lugar? Pudusab. Paki-mention ang inyong lugar diha tuod kabisyo ha. And also ang produkto nga imuhang gustong imuhang paliton. Okay, para mahatagan kag dugang impormasyon pero para mas pinadali ang imuhang pagpalit, pwede kang moadto kabisyo or mag-message diha sa ato ang Facebook page sa Kalabo Herbal Products Jesser Marketing. Okay, pwede mo mag-message diha. Makita ninyo ang mga hulagway sa to mga produkto ug makapili ka kung unsay hiyang para nimo. Labaw na kung gusto kang magpagwapa, no, na Charisma Beauty Soap mga kabisyo. Oo. Para hamis ang imuhang cuties, mamuti. Mo na siya, nindot na siyang gamiton ninyo kabisyo ha. Or di ba ka kontakan ning number 0930 973 6009. Again, 0930 973 6009. Padayon ta sa ato ang panaguban sa paglanog-lanog sa gihapon diri sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Alas 12:40 na. Duyog gihapon kini si Mikey Ling. O kini po si Lolo Baba ha.